Good morning ninyong tanan sa Mutanaw. Ako rin buhaton karon mga amigo kani ay bugayan ako nakapunit kani papaya magkinilaw ko og kapayas mga amigo wa misudan mag-try ko ani karon pa ko mag-try ani og papaya at chara. Ako lang siyang gilimpyuhan daan kani panghugasan, carrots, luya, sili, at sal. Bombay, dibaw milok. Bombay, Ario, sili, kulikot. Ang suka tora dito, dipusan ako. Pang napusa dito. Buhaton ko ni, adaron ko ni, at syara mag-uno ni. Wami lagi sudan mga migo. Dagmayon lang ni day, anak. Ilan ko dagkoon? Dagko lang? Ani unra na kuno. Karon pa ko nakatry ani mga amiga ko mag-atchar. Kay wa mi sud. Atchara. Kakuyaw sad mga amigo maapil ad-ad nga ako kamot. Mas nindot ang gagmay day. Mas nindot ang gagmay oy. Try. Naon lang banggod. Atchara. Nabaw. Gana man ang vino day. I-mix na lang dagko gagmay. Oh, samtang nagkudkod ko og kapayas at himukog at sara. Itanaw ko og Rapi Tolpo. Idol na siya. Si Rapi Tolpo. Hay mga amiga, human na jud ko kudkod sa banggod sa papaya. So nga kung kudkuron karon mga kuan na lang kani ay carrots. I-mix na lang ni nako, mix lang ni. Ngalag ni. Kinahanglang hiwaon. Ayaw, sa gagmay lang daw na tayo. Ngay, hiwaon doy. Sa gagmay na lang na. Food na lang ni tanan. Mix. Kudkuro na lang ni nako.
nako tanan mga miga, migo. Mix lang. Isa kay kalabasan ani mga miga, migo. Loy ako puron sad. Mausik sab. Ano, kita magpachikap yung papa nga dato man to. Wala na yung pebaw. Kaya mga problema sila na. Pati loy, sibuyas, pud. Mga miga, migo. Salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa akong mga daghang kayong salamat. Tryan ko ni mga miga, mix lang. Wa man ko kasuwayan ni mga miga karon sa. Na oy, unsa naman ni? Ano yun? Hindi nagawatan niya kwarta niya. Naabot ang kalipin mo. Go. Mga miga, amigo, tapos na ko nagbuhat. Isudan na ni nako kay gigutom ko. Dahil pag-gubag-gubag na. Aslam. Aslam mga miga. Na gisilian pag yun mga miga Di pa makontento, silian pa. Biskay. Hang lagi mga miga. Migo. Puro spicy ni mga panudan diri mga miga. Ang brana mo sili. Siling kulikot. Achara with spicy. Tryan ako miga. Gigutom gigutom ko, oh. Kamu wa mo gigutom? Sakto ra mga miga. Nagdag kam here mga miga. Ang akong atsara. Salamat kayo mga miga. Don't forget, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell button aron makasunod mo sa akong mga video. Gutom na ko mga miga. Salamat.